Pero ningon ra bang seller ma'am nga ang itip ko no 500. Kaya dako ni imong parcel ba? Parang may naamoy ako hindi maganda. Mayong bunta guys, ako karon diri sa Duero Public Market guys para mag-deliver sa parcel. So anay parcel sa akong busayan ni guys, pating dako kaayo dead ko ana para banis dako. Second floor akong dadon guys, mo na yung parcel is dako. Ako ning hakoton sa guys. Ato testingag prank kung maprang ba nato ni kini guys. May na lang kay bisan walay tip guys, basta maka-prank ko malipay naman ko, mawala na akong kakapoy ba. Si guys, masakas ako ha. Kung dadon ni sa taas guys. Once again guys, ano sa ka na po aning dahagdan guys. Si kantor na ni guys. Doon ako sa ilang pwesto guys, money. Hello madam, good morning ma'am. Here's your parcel. Aww. Once again, I'm here. Okay. Here's your parcel. This is worth of 550 ma'am. By the way, I'm half Apple, half Filipino, half Arab. Yeah. Half Arab ko no siya. Yeah. Ay. Ilang anaran? Assalamualaikum. This is worth of 550 ma'am. Nauwanan ni siya. Nawanan yun ma'am. Ang away, hamas bossing. Asbay nag para sa ato na po to simba. Dad iba sa kong tubig ha, jo kalimot. May kaywa ni Busta gag-uwan. Ha? Dito sing Dulman gauwan naman. Nauwan na? Oo. May diri kay baragwa pa. May diri kay wa pa Dini binaw. palit hito ganina. Moabin lagi na kusog na dire. Gakuan ko. Hindi ra ang kape. Salamat kayo ma'am. Ibu pa kayo. Imo jud kung tipan ba? Wow. Pero ningon ra bang seller ma'am nga ang itip ko no 500. Kaya dako ni imong parcel ba? Bahat. Gatchat lagi na lagi ni utok ay gawa diha kung di mo tip na 500. Sana. Kaya dako na yung parcel. Mga kuan. Tawag. So, ma'am, ato sa ko salamat kayo mama. Salamat. Nabagi shout out. Bito ga-vlog ka. Aga-vlog ka? Oh. Money mo. Vlogger ko ma'am. Vlogger ka di sikat ba? Shout out si Ma'am Maria Luz diri sa Duero Public Market. Friend ni Ma'am Jono, si imong sister bitaw. So naprang na ko si Ma'am Maria, pero wala mo nagbaliwalas yung reaction ba nga mo tipog 500. Okay ra ni Ma'am, mo hatag 500 Pasko good ron. Bitaw salamat kayo ha. Salamat. Papalo lang ko po mama. Apo ni Kibuloy. Apo ni Kibuloy? Apo ni Kibuloy? Kana akong channel. Okay Ma'am Maria, babu. Bye-bye. Okay, ay gwapa mangyapon. Okay Ma'am, babu. Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you